Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Novena sa Mahal na Birhen sa Fatima. Pag-ampo sa atong Birhen sa Rosary sa Fatima nga pangajion sa adlang tanan. Birhen nga putli uyamot, pinaagi sa santos nga rosaryo, bilumpag mo ang malimbongon na hunahuna ug pagtuo sa mga albensis sa imong giluwas, ang katilingban nga Kristohanon nga nagaungaw sa kaparutan sa tubangan sa mga Mohametanos o giligon nimo ang pagtuo sa mga matarong, ipalayo kami sa mga panulay, makadaot sa among maayong pagtuo, pinaagi sa pagdaog kanamo uban sa kinasingkasing pagdebosyon kanimo o sa santos nga rosaryo, luwasa kami sa mga katalagman o sa mga butang na kalibutanon nga makabuong sa kaputli sa among kinabuhi. Sa sulod sa among kasing-kasing, himuwa nga mopilo ang espiritu aron sa pagtuo, aron sa pag-ingon ni Ana, mahimo kaming mga alagad sa Dios ug sa gihapon magasunod sa kinabuhi ni Jesucristo. Ipakita kanamo o inahan na may gugmaon. Kadtong malumo nga gugma nga gitanyag mo ni atong talagsaon higayon, diin ikaw nagpakita ni atong masinugtanon nga mga tao sa Fatima, kami nga imong mga anak, tanawa ang imong mga matag maluluyon, aron kami makaambit sa maligod na panalipod sa imong inahanon nga kasing-kasing santos uyamo at panalangin ang among yutang na tawhan ug daniya ang mga kasing-kasing sa mga makasasala. Pinaagi sa ulay nga kasing-kasing, himuha kami magaday kanimo sama sa pagdaig sa usa ka anak nga mabination dinhi ning kinabuhi, ug aron kami makaambit sa wala nay katapusan nga himaya dito sa langit. Hinaot paunta. Kaupat ka. Panabang alang sa mga kalag sa purgatorio. Uulay nga kasing-kasing ni Maria maluluyon uyamo tinahan, nagahangyo kami kanimo bahin sa mga laot sa mga kalag sa purgatorio, labi na kadtong mga kalag ikalimtan na lamang aron pagtuman sa tugon sa imong gipahibalo dito sa Fatima. Nagahangyo kami nga papahulayon naunta sila sa kasakit ilang giantos, o inahan maluluyon uyamot pangayoon namo ang kakunhuran unta dugayon sa ilang pag-antos kung angay sa imong kabubuton, dawata ang mapaubsanon ng pagpangaliya sa paghalad sa bayad sa silot sa gipahimutang kanila. Nagahangyo kami nga pinaagi sa gahom sa imong Diyos nung anak nga imong tinuyo, nga panabang usa mga santos, dunggon unta sa Dios ang mga pag-ampo sa ngalan sa mga kalag nag-antos sa purgatorio, o gipadala kanila ngadto sa iyang gingharian diin sila mag-alagad kaniya sa gihapon. Amen. Gosos. Uulay sa Fatimay ang among dalangpan sa tanan namong mga kalisdanan, o inaan nga mananabang sa mga Kristiyanos nga tanan ang tao tungod sa iyang mga sala, giangkon niya ang iyang kapildihan, ug aron kaniya ang tanan mapala ang iyang daghanan nga kasalanan, kinahanglan iyang pagabasulan aron siya sa Dios ug sa Birhen Kaloy-an, o inahan na mananabang sa mga Kristiyanos nga tanan ang tulo ka gagmayng bata, mo'y naguna niyang gipakitaan sa dakong kaluoy nga gitabunan alang sa mga katawhan sa pagluwas sa kalisod natong tanan sa daghan nga mga kasamok sa kalibutan. Ang inahan nga mananabang sa mga Kristiyanos nga tanan ug daruha ka gagmayng bata mao gikuha sa paguna sa kalibutan, aron ang ilang kasing-kasing dili itakdan sa mga kasamok dinhi sa kalibutan, ug imo gibuhi si Lucia nga imong alagad aron sa pagsangyaw sa debosyon sa katawhan, o inahan nga mananabang sa mga Kristiyanos nga tanan
si Sir Lucia ang imong gipahayagan sa imong kaluoy sa mga katawhan ug aron ang kalibutan makabot ang kahusayan ang mga salang dagkuan ilang hinusulan sa pagpangaji sa rosaryo nga gitudluan aron mahingpit ang pagkabot ang kahusayan o inahan nga mananabang sa mga Kristiyanos nga tanan. Anak ko, tanawa ang akong kasing-kasing nga libutan sa mga taong makaliton o pahayagi nga ako mutabang kaniha sa takna sa kamatayon nga mukalawat sa 5 ka Sabado sunod-sunod aron makahupay sa putli ko nga kasing-kasing o inahan nga mananabang sa mga Kristiyanos nga tanan. Susama usab sa mga saad ni Margarita kanang may gugmaong kasing-kasing ni Jesus nga mukalawat sa 9 ka unang Biyernes sa 9 usab ka mga bulan magsunod-sunod. Ang ulay sa Fatima mao'y gipangayo ang pagkalawas sa 5 ka Sabado nga sunod-sunod. O inahan na mananabang sa mga Kristiyanos nga tanan. Ang gipangayo ginahanglan ang usara ka maayong pagkumpisal ug uban sa pagpangaji sa rosaryo nga kinuyugan sa pagpalandong sa misteryo aron madawat ang katawhan nga ang gisaad aron hingpit nga kalina og kahusayan o inahan na mananabang sa mga Kristiyanos nga tanan o inahan sa Fatima ilingi mo kanamo ang imong mata nga maluluyon ug tabangi kami sa Dios pagampo aron ang tanang sala pasayloon ug muhunong na unta ang kasamok aron sa kaalisdan sa kahusayan o ulay sa Fatima ikaw ang dalangpan sa tanan namong mga kalisdanan o inahan na mananabang sa mga Kristiyanos nga tanan. Iampo mo kami nga santa sa Dios aron kaming takos sa mga gisaad ni Hesukristo nga among Ginoo. Amen. O malaloy uyamot nga Maria hinumduman mo kutob ang kalibutan makalibutan nga wala pa hibalo nga imong gipasagdan nga walay kalipay katong nagaampo kanimo ni madungog man usab nga katong madangat sa dakong kahangol sa among atubangan imo gipapahawa nga wala hatagi busa ang paglaom ko sa imong maluluyon og mahatagon nga kasing-kasing nagahapa ako sa imong mga tiil o inahan sa Dios nga dunggod mo unta nga pangakuhon ang ipangayo ko kanimo uban sa mga luha sa akong kasing-kasing. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa trisisa sa trisisa Mayo sa trisisa Mayo ang Birhen Maria nanaog sa yuta sa kuba di daira Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sa tumang kalipay mag-awit kita, si Santa Maria karunday gunta. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Sa gugmaan niya, O Birhen Maria, ang among pagampo karon dunggana. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. O Birhen Maria, langit mong gasa, o bugtong kalinaw sa tagsa-tagsa. Ave, Ave, Ave Maria,
Ave, Ave, Ave Maria. Sa among paglaom pagtuong gugma, ikaw ang kalig-on, O Beren Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Maayong gabi.